John chapter 13. John chapter 13, verse 12 to 20. John chapter 13, verses 12 to 20. Akong gihangyo ang tanan sa pagbarog. Katong walay mga Bible na ata diri sa screen. Unya gigamit nako ang pinakagaan nga translation arong mas maklaro nato. John chapter 13 verses 12 to 20. Nanata? Human niya kahugasi ang ilang mga tiil. Gisulob pag-usap na Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamisa. Unya, nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Sa iyang pangutana, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Verse 13, kamo nagtawag kanakog magtutudlo og Ginoo og husto kana kay mao man kana ako. Kun ako nga inyong Ginoo og magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo panag-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Sultian ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa akong gipili apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang taong nakigsalo kanako sa pagkaon nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao. Sultihan ko kamo ang mudawat kang bisan kinsa nga akong gipadala, mudawat usab kanako ug ang mudawat kanako mudawat usab sa nagpadala kanako. Magampo na ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang tanan nga among mga kinabuhi Ginoo gininhawa kusog. Makasulti mi, makakita, makadungog, makalakaw. Kining tanan di kami tag-iya, hinatag nimo ni Ginoo. Tabangi kami nga mahimo namo ang mga butang nga makapalipay nimo nga maoy tinubdan sa tanan. Ug tabangi kami o Lord nga magkinabuhi kaming uyon sa imong kabubuton. Hinloy ang among kasing-kasing ug hunahuna aron ang mga pulong nga among masabtan amo nga mahipusan sa among mahunahunag kasing-kasing ug maikinabuhi namo ni alang sa imong kahimayaan. Salamat kay Lord. Naniningtak na sa kabuntagon, walay kasing-kasing dinhi nga dili madanawaton sa imong mga pulong. Salamat Lord sa tanan namong problema, ikaw nagatabang sa among mga kagul-anan, naghupay ka sa tanan kangit-ngit, nagdanag ka nga among kahayag. Salamat Lord nga sa tibuok semana, nagaatiman ka kanamo sa tibuok nga mga kapanahunan nga mag-abot sa mong kinabuhi, di ka mausab. Kanunay ka nga mag-atiman kanamo. Nining tanan Ginoo nga mga pag-ampo namo, madawat namo, pinaagi ra gyud sa ngalan sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo, among hari, Ginoo ug among mangluluwas. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Ang uluhan sa atong pagtuon nag-ingon diha, pangalagad or pag-alagad sama kang Kristo. Pag-alagad. Kitang tanan mosulti, pag-alagad sama kang Kristo. So, kung nagbasa tag Biblia mga igsoon, dinhiras Biblia, makit-an nimo ang hingpit nga gobyerno. Ang perfect nga government na aragyod sa Biblia. O kana ang gobyerno sa atong Ginoo.
maura na siya ang perfect nga government. Karon election naman ta. Tanang tao nagsalang diha nagpapili, naa sila nakit-an kakulangon sa barangay. Nag-alagad sila mga opisyal sila or magpapili pa lang, pareho na silang naay nakit-an nga problema sa barangay, kakulangon sa barangay, mauna nga ni-appeal sila diha, nagpapili sila. Ang uban nagpasubli og papili kay naapay mga buluhaton pod sa barangay nga nasugdan, kinahanglang humanon, purog na sila naay nindot nga mga plano. Pero sultian kanako moabot sa imong baba nga moingon gyapon kang way nahimo. In fact, naa sila nahimo walang kakita kay wa ka sa opisinahan maglali sila magsisyon. No? Di pud ka makaingon ani mga bag-o nga kini murag wa gyud ni mahimo. Ngano man mao manggani ang rason nganong naapod sila diha. Tungod kay gusto sila nga naay mahimo para sa ato ang lami biya pod before ta mga matay na tay mahimo sa atong barangay, sa atong kaugalingon, sa atong pamilya ug sa katilingban. Muna nga ginakaingon ko, wala ayaw gyud mo tawon pagpakig-away ni bisan kinsa. In fact, human sa election, ginapray nato na sila, ginaampo nato na sila because kita kita may nakasabot sa gobyerno sa Ginoo. Ang pagdumala sa Ginoo nakasabot man ta kay mao may gisulti sa Bible. Kay gani, bisan pag unsaog ingon sa Comelec nga ayaw mo panghatag, ayaw mo kuan, lisod ka ayo na. No? Before when I was in Mantiquel, niingon ko sa kuan nga ayaw ngano man manghatag kag kwarta, wa pa eleksyon. Ipalit na nila og ilimnon, mahubog kulatahon ang asawa. So ang nahitabo si grocery na. Palit nag bugas, ipalit nag kuan aya. Wala, mo na ipanghatag. Nindot gyud ganig mahitabo na humag eleksyon. No? Nindot kayo. Kay aron nga makita ba diha. Nya napaylain mga igsuon. Sumurag nakita nako normal na gyud na siya kay bisag asang dapita gyud. No? Ako dire daghang naay mo anhi dinhi unya dili man na siya ingog boat buying. May nagulang man po na panggasolina. Nya inyo pong rason. Eleksyon na bitaw ni mahitabo. Ngana no. Pero ingon ko nga og na manggaling mga ingon ana no. O kamo, someday, managan mo, tinawag mo sa Ginoo nga mahimong opisyal, nindot kayo nga inigabot sa panahon, inganaon ang inyong strategy. Na inigkahuman sa, or inig tagbagyo, tangbagyo. Katong pagbagyo da, suroy da yung tag 10 kilos, bugas. O niya karon suroy na lang ka, giyo ko manghatag kay, dawaton mo mo. Nga na so. Pero gipasabot nako gayo nga ayaw lang kay gamitan lang na pang gasolina unsa pa diha kay magtuyok pa man unsa pa yung mga panginahanglanon ingana unya daog tag sa dili basta kay nasa tong kasing-kasing nga mutabang man gyud ta no nako yung mga young people nga ako silang giingnan nga kamo nakasabot man gyud mo ayos panan-awon tabangi gyud ko ninyo pagpadatuon na mos Ginoo bahalag di ko ninyo tabangi ko aning akong misyon. Naman tay mga isig ka barangay nga naa sila sa kalisod. Ilahang pagpamuyo tan-aw na to. No? Ang uban gani kay ang ilang CR dako pa sa inyong CR kay usa ka hektarya ilang CR. No, tabangi ko ninyo nagsimba diri kauban nato og wala og kauban nato sa church or dili kauban nato sa church ato gyuning misyonon. Ngano man tungod kay mao man gusto sa Ginoo. Mao man gusto sa Ginoo. Mao man na ang panggobyerno sa Ginoo. Maghulat pa daita og mahimo tang opisyal usa maghulat pa ka nga mahimo kang mayor usa ka mo himo sa pagtabang sa imong isig katawo. No? So bahalag nagkatiwangwang pa diha basta kay kalipay sa imong kasing-kasing nga ato tara atong trabaho to ato tong himuon. Buhaton na nimo tungod kay ang nakapalipay nimo sa imong pagtibok nga pagkinabuhi nga gibuhat nimo og unsay gusto sa Ginoo. Nagkasinabtan na ita, amen. Mao na nga og naapay mo abot ron. Kinsa na sila basta mga redre ako gina silang prehan. Pareha sa akong gihimo sa mga nang labayng panahon dito sa Carmen. Ako silang ipatawag. Gani kamo wa mo kailas mga nanagan ron. Pagabot mo kinsa man ni sila. Ni ay pukot, di ay bugsay, di ay
pinirito naman eh. Sa to pa napukot na eh. Napoy balihon. Prito nga balihon. Daghan na sila. Pero wala pa mo kaila. Especially sa mga bag-ora din sa Lourdes, medyo kaila. So, kaniyang buntag, ingnan ko sa usa sa akong mga batanon, Pastor, wala ko na ilhagi sa akong butaran. Yung mga imong mubutar kog iski, mubutar og kagawad, kapitan. Nyawa ko na siya kaila. Ako na lang ibutang. No? So ako na lang siyang ingnon, nga kinidong, ako gini siya nakitaan, nga mauna. Sige, Pastor. So, nga na. Now, anhi sa tasa, gitawag og perfect government. Di ni mo ni makita din hisyuta. Maglalis, nag-ayo, kay bisan pag unsa kanindot ang gobyerno, di gyapon ni makapasar sa imuhang gipangandoy. Mo gani nga mga taglangit. Kay kung nindot na ang pamaagis kalibutan, dinhin lang ta. Actually, ang tao wala nang andoy og langit, wala nang andoy Ginoo. Ang gipangandoy sa taong makagawas sa iyang kahimtang. Nindutag na ilaing kalibutan nga walay hilanat, walay ubo, wala ning gira, wala ning linog. Asa ka ni didto nagsugod nga naa siya gipangita sa kinabuhi, nasangyawan siya aning Ginoo, unya nakadungog siyang langit, way luha, way katapusang kalipay, naglakaw ka sa highway nga bulawan, di na ka maghabal-habal kay within a second mura ra kag kilat kung gusto kang moabot dito sa layo kay dapat mura kag kilat naabot na ka dito. We will be like an angel. So dito nagsugod ang ideya nga ang tao nangandoy og laing dapit. Laing komportable nga dapit kay dili komportable, dili perfecto, dili siya hiluna sa iyahang gipuy-an. Adto ang tibuok kalibutan di ka kakaplag og gobyerno. Gani bisan ang simbahan walay perfect nga simbahan because Jesus ra ang perfect sa atong kinabuhi. Pwede siguro ka mayo mas nindot among simbahan, mas daghan nga simbahan, mas kuanto nga simbahan, mas mga dato na sila. Mura po ni koprasan ng simbahan na pwede ka mo yung ana. But sa tinuod lang walay lain nga perfect nga gobyerno. So, ang una natong huna-hunaon dinhis atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Mo bitaw nang nagkalat ang post. Karon nangandoy kang mahimong sulugoon sa barangay, di kay ka manghugas sa inyo. Iske. Nasad ko yung mga sangkop dire nga nang run sila and ako na silang prehan unya. But win or lose man na sila, madaugo naman na sila daan. Kay dili man ta maingog nakaana kay posisyon usa pa kamo alagad. Bisag wa tay posisyon. Tanawa, sulaye ko pastor, di ame dire adtuon kanamo sa inyo ha. Kay payang daghan kog estudyante diri ron. Samay ato ang magunsa man sa inyo. So, tanawon nato ni mga igsoon, gipakita sa atong Ginoo unsa ang perfect nga gobyerno. Kay diri sa kalibutan og sa langit, baliktad man eh. Baliktad. Sa langit, ang pinakalabaw maoy mag-alagad, diri sa kalibutan, ang labaw paypayan. No? May nga dayog, mapaubsanon ninyo nga sulugoon, pagdaog na, halangdong mayor. No? Unya, kanabit ang mga naaron sa mga tarpaulin, naman gani tarpaulin diha, ni anhi po na dinhi. Abisan lagi kinsa diri man, ayaw lang po sa simbahan, ato lang kay suda po kanha sa simbahan. Bisan pag unsang kuluras tarpaulin, ay butang das likod. Kadi man po ako'y tag-iya ani nila, mamili ra mo dito sa likod. Po nanganhi. Bisan karong buntag dahi ni anhi. Nya karon mga igsoon, gipakita sa atong Ginoo unsa ang tinuod nga pag-alagad. Sige mong paminaw sa radyo, inyong alagad, kanunayng maalagaron. Sige mong paminaw ana sa radyo na mga teklamo, mga unsa pa na diha. Maghisgyot gyud kag tinuod nga pag-alagad aritas Biblia kay arita dinhi makakita. No? Di dinhis Biblia. Kining panghitabua sa katapusan nga mga kagabion sa wala pa nga atong Ginoo gidakop, gilansang og gipatay, namatay sa cross.
Doon na siya gihimo nga walay si bisan kinsa nga ordinaryong tawo nga mohimo niini. Ilabi na kung Hudiyo ka, Israelite ka, paminawa unsa man ni. Ningon diha sa 13 verse 1, dispiras kadto sa kasaulugan sa pagpasaylo, pagkaugma ni dakpo na kanang anang gabi huna. Unya pagkakadlawon dakpo naman siya ni. Ningon siya, dispiras kadto sa kasaulugan sa pagpasaylo, nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa pagbiya ni ining kalibutana og pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iyaha. Ang iya sa Ginoo ingong amen. Ayo, sure gyud nga iya kas Ginoo. Dili ka iya sa kalibutan. Kay ngano ningon ang Bible, kanunay niyang gihigugma kadtong iyaha. Unya, nga na ania sa kalibutan og gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. No? Kasulay kang higugmaon ka hangtod sa katapusan? Inig kasal mo, promise ni mo imong bana, ampingan ko ikaw, niya hangtod sa katapusan, niya pagkasunod semana, barkada, ray giatiman, way labot ang asawa. But ang atong Ginoo, di kahimo ana mga igsoon. Because ang atong Ginoo, matinud-anon sa unsay iyang gisulti. Matinud-anon sa unsay iyang gisulti. Natoy post karon nga ning ingon nga lami ang puy-an sa among barangay kang ang tanan daling duulon. Di ba? Kay mao baya gyud kan ang tanan gyud ing ana gyud na siya ang himuon. Tungod kay ngano naalagi panginahanglanon ang barangay. Diri sa atong barangay ang pinakadakong concern nato diri tubig. Bisan pagkatubig ang kapitan. Problema gyud tag tubig. Gawa siguro kung maghimot na direct dako kayong piong niya ang tanang mga ulan sa tanang bubong sa inyong barangay, hagbong atong piong. Kaya rong ato na siyang i-purify o niya, nanatay tubig. Verse 2, nanihapon si Jesus og ang iyang mga tinunan, niining taknaa gitisok na siyawa ngadto sa hunahuna ni Judas, nga anak ni Simon Iscariote, ang pagbudhi kang Jesus. So, sultian ko ikaw, dili tanang amigo nimo. Kanay amigo mong isin mo, okay na, butar lagi ko nimo, bantay lang. Pag abot nas panahon kabalo mo mga igsoon, pag ako'y mo ingon nga maune, ayaw na kaghatag-hatag na ko, sigurado na okay na. No? Bisan pag nang hatag dito uskalibos pikas. Aning pikas, kalibo, pila mo kabuk kapitan na to, dire, duhara no, gatbang. So, example na ni ha, kay basing na to, giwali ni pastor, sa to pa, ebidensya na ni, prison is pastor. Example na, kaniadto ba? So, naghatag tag 1,000, 30 ra di ay. Gipost man na iyang 30, tulo ka tag Gs, unya, gisapaw-sapaw, ang 2 ka 0 sa 2 ka Gs ray gipakita, munang na 1,000. Tulo da ito ka 10 pesos. Nabisan pag nanghatag kag ingon ana. No? Unya, may umandayan ng safeguard nga ako ang imong konsensya. Di, gasulat na, ayay, nakapalit, raba ko ginamos ba? Konsensya po ni. Nang loan para bagyo ni. Nang loan ba mo? Ayaw mo pang loan, oy. So, usahay ingon anak na. But sa pagkatinuod lang, dili man na siya mo matter. Nga naman, basahon nimo ang ayong Biblia, ningon si Lord, ang mga hari dumalahon sa Ginoo ilang huna-huna. Remember, ang pinakagarbusong hari sa tibok kalibutan si Nebukadnezar, gihimo sa Ginoo ang iyang huna-huna daw hayop. Ang Ginoo gapoy magbuot. No? Muingon ang kada partido mo, nay kauswagan. Asa magagikan ang kauswagan? Sa panalangin nga gibutang sa Ginoo sa barangay. Unyag di panalanginan sa Ginoong barangay, nay pag-uswag? Wala. So ang magaganta sa Ginoo. Okay? Ayaw kaguol kung imong kandidato wa ni daog. Or di na nimo tagdon to imong igsoon, ikaw ra gyud nakaingon. Kay 110, 111 ang pikas. Og nibutar pa ka. Pareho na.
Kuwentos na po tani, problema gyapon. So, nasayod si Jesus kung kinsa no. Verse 4, aritas verse 4. Busa mitindog si Jesus, di ana. Mitindog si Jesus, gihukas niya ang iyang sapaw og nagbakos siya og tuwalya. So kung ato ning tan-awon, siya ang hari dito sa langit nga naglingkod. But mitindog siya og gihubo niya ang iyang pagkahari og nagbakos siya, nagbisti siya og pagkatawo nga sulugoon. Hoy, nagasinabot lagi ta. Hoy, tiksi siya ing nga are dire konsehal. Are dire kagawad kay ampuan ka ni pastor. No. Bitaw tinuod na mga igsoon every time nga naay election sukad pag yun na sa una. No? Sa una na akong na-assignan, nagpastor ko, grabe kaayo. Kanunay pasanginlan ang administrasyon kay ang mga naimusaka dito nga mga mixer kay magpatrabaho sa kalsada, sunugon. O niya naay kanang mga tangke sa tubig, pangmasuhon o niya ang kanang hose pang tadaron bitaw, pang chapchapon. Niya ang pasanginlan administrasyon. Moto nga, ano ba yun ha? Moto nga, ayaw, mungkuan gyud ka, kani mo himuan eh. Kay mauni siya ang mas, kini ang matarong nga paagi. So sa una rana nga naa ko, mag-pray jud ko, basta naay mga leaders. Bisan pa, og naana na sila diya. Bisan og mag-prayer meeting may mga papa, apil, kanunay ng naas mga nangulo diha, mga opisyal na to. Bahala gani ako. Paundangon ta, bisag simba ta, hunong sa kay, apil siya pug ampo. Ano man, tungod kay, wala lagi perfect nga gobyerno sa kalibutan. Bantay karon. Sa inyo, ganing balay, walay perfect nga government? Naa? Gatuo mo og sa gobyerno, raning naay panagsumpake, misan sa inyong panimalay, maingon ang amahan, bangon na mo tanan, kay mga una ta. Napanos na lang. Arita, busa mitindog si Jesus, gihubo niya ang iyang sapaw. Nagbakos siyag tuwalya. Dito sa Jerusalem, dito sa Israel, ang magbakos og tuwalya, mga ubos nga alagad. Imagine ni hari, ni tanang hari, hari sa tibuok kabuhatan, hari sa universe. Pero nahimong ubos kaayong sulugoon. Verse 5, unya naghuwan siyag tubig sa planggana o gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinunan o gipahiran sa tuwalya nga iyang gibakos. Na, pagkanindutan bidire, sulay ko no. Oy, ikaw may nidaog ron o kan bilog din. Limpyuhin niya akong kuko kay ikaw man ni daog ron kapitan. Ikaw man ni daog mo na kapag kakonsihal, limpyuhin niya akong kuko. Sulay ako no na be. No? Nato na silang iampo. Wala kayo ko nakakita sa analysis, no? Pero kay ako, gagikan manggog ko sa barangay nga grabe. Ako ang akong iuan kapitan, ang akong mama, konsihal, daghan kayo nga termino. O niya, akong magawang pod, nakasabot ko ba? Nga dinhi sa atoa, ang atoa gyud nga gikinahanglan nga inag-ampo og ayo, kanang unsaon paggamit og unsay naay mga panalangin o resources nga niya sa atong barangay. No? Unsaon niya? Munay atong gipray og ayo nga ang mga leaders unya sa umaabot ato silang iampo nga naa sila ana nga kaalam unya lig-on nga desisyon aron makahimo ni ana. Ningon ang verse 6, miduol siya kang Simon Pedro og si Pedro maingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil? Nay mga taong garbuhon nga di magpaalagad. Actually si Pedro nahingpit ra gyud siya nga apostol. Sila tanan nahingpit nga mga apostoles sa diha nga wala na si Kristo, gibayaw na si Kristo. In fact, sige ni sila kasayop-sayop, sige pagkasala. Kani-gani si Pedro giingnan gani ni Jesus, Satan, get behind me. Ayaw babag-babag nako Satanas. Kisa yung ginan? Si Pedro. Pero actually, ang yawa nga hulhog ni Pedro, mao'y iyahang gihinginlan ni adto mga igsoon.
Nya si Pedro ningon siya, Lord, hugasan mo buday ko. Ayaw ko hugasi, ayaw ko alagari. Kaya ran ako ni, mabuhi ko wala mo. Nay mga taong ingana. Nga bisan og nanginahanglan, gipadadaan na gani ka sa Dios og tawo nga mo alalay nimo, mo alagad para sa imo. Kay nakita sa Dios nga wala ka ana, munang nay mo alalay nimo. Pero garbo ba? Ayo. Apilon ba di ko na? Kanara sila ati manana. Ay ra ko gilabti, kay ukir ko. Dunay mga ingon ana. But ingon si Jesus sa 7, si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat apan makasabot karaon niya. Na? Dili ka makasabot sa akong gibuhat apan makasabot ra niya ka. No? Nay mga panahon or dili panahon kanang aktual nga mga panghitabo nga naglibog kagay ngano gyud ning nahitabo like 2022 sa among pamilya. Di gyud ko kasabot. Bisag kung sa og sabot, di gyud ka mo sabot. Di gyud ka kasabot. Mao na nga makita na nimo ang pagsalig. Kay kung nasabtan nimo kayo, di naman ka mo salig niya. Mao di ay, okay. Pero kung wa ka kasabot, Lord, ikaw nagibahala kay wa tanang paagi nga akong nakita nga maayo wa gyud usang epektibo. Lord, pakit ako sa imong paagi. Parihani. Balibad siya pero gina sa Pedro, wa pa ka kasabot. Pero makasabot raon niya ka. Balibad na po siya, niusob siya. Si Pedro miingon, verse 8, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubang, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot nako. Because dili man lang ni literal nga paghinlo sa tiil, naghisgot man sab ni sa pagpasaylo. Ikaw ug ako na pinasaylo na pasiguli ngadto sa Dios sa dihang nahinlo ta sa atong mga sala tungod sa dugo ni Kristo. Muna ningon siya, di ka mahugasan wa kay labot nako. Tanang relihiyon labot na ka, na-enroll na ka sa tanang relihiyon. Pero pag wa ka nako, wa kay apil nako. Kaya nga sa atong panagtigom dire wa tay relihiyon. Ay magdalalag relihiyon, manggawas, musgawas, manangyaw mo. Ang inyong isangyaw si Kristo, ug awhaga sila nga magpasakop sa Diyos. Nakuha na to? Kitang tanan, pag muan hita, simbahan na to ang Diyos. Dili ang relihiyon, dili ang simbahan. Because bisan ang gobyerno sa simbahan, dili perfect. Nakuha na to? Ingnan siya, di gyud ka magpahugas nako, wa gyud kay labot nako. Tan-awan na pod og unsay tubag ni Pedro. Ug asay maayo kini, maayom diri. Kani di. Tanawas Pedro ha? Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na Ginoo na hala. Dili kay mga tiil ko lamang, pati ulo, di pa mga kamot, di ba? Muna yung tubag, mao man ka ha. Sige, bubuhi dayon pagdali. Pagpakita man lang ni nga wala gyud siya makasabot. Munang giingnan siya, di pa mo kasabot karon, masabtan raon niya ninyo. May mga problemang nag-abot sa inyong kinabuhi. May kaguliang nga niabot sa itong pamilya, may mga kagulanan, kangit-ngit, mga pag-ilak, may mga balatian, nga wata kasabot. Lord, kining balatiana para nis mga dato. Anong na ako ani di lagi na nimo masabtan karon. Kay bisan pagpasabton ka karon, di gyapon nimo sabton. Adto na ka makasabot, inigma human na. Katong naay mga problema diya, mga pagsulay, mga latos sa Ginoo. Subaya ko ng mga nanglabayng adlaw, mga nanglabayng panahon, o unsay atong mga nahimo. Subaya to. Kay igo ra ba kitang wingon na unsa naman ni, wa ka nagsubay sa nanglabayng panahon. Nakuha na to? Sunod. Ingon ang verse 10. Apan si Jesus miingon ang nakaligo hinlo na og dili kinahanglan nga maghugas pa. Manghugas pa. Gawas sa iyang mga tiil, kamong tanan na hinlo na gawas sa usa ninyo. Kuyawa ni yang gisulti no? Mura na galingi-lingi na ay kinsa ka ani. Usahay ra ba mga igsuon? Ang nagunit sa ang usahay kining gipuy-an sa kinaiyas yawa. Maupay nakit-an sa mga taong buutan kaayo. Munang masurprise ka, mao? Wala, buutan naman to. Nganong naunsa man na? Nganong na? Di ko mo to, basig ibutang-butangan na. Ngano man, because doon ay mga tao nga lami kayo, professional kay silang mutago og sala. Na mga ingon ana.
and masurprise na lang ka. No? Imagine kini si Judas, siya ang treasurer sa simbahan. Sa panagtigom siya ang treasurer sa kapanahonan sa mga disciple, ang mga halad, ang mga hinabang, tuwa dito niya, siya gagunit. Gani, gibaglong pa niya, tapos busa ka babaeng kabuak o mahalon nga hamot niya nga gibubos nila ni Jesus, tingon pa gyud siya. Baligya pa na, gangalin ni hatag mga kabos. Wala niya to gisulti kay naluoy sa kabos. Ningon ang Bible, gisulti niya to tungod kay kawatan man siya og naanan na siya pangawat. Amen? Muna, isuga man ang inyong pastor. Wa lagi ka na bago. Si Judas mangganing iyang pastor, si Kristo. Magpadayon sa ta. Ang naigo mirisi. Onya di ana. Sa verse 12, ningon siya, human niya hugasi ang ilang mga tiil. Tora ha? Timan ini ha? Human. Fast tense na. Human niya hugasi ang ilang mga tiil. Unsay sunod niyang gibuhat? Gisulob niya pagbalik, gisulob ni Jesus pagbalik ang iyang sapaw. Og sunod, mibalik siya sa iyang dapit sa lamisa. Now, naghisgot ni sa literal nga nakita sa kagabihon nga na ni hapon. But naghisgot usab ni sa literal nga si Kristo gihubo niya iyang pagka-Dios og nagpakatao siya nahimo siyang sulugon, nagbakos og tuwalya. Namatay siya og gihugasan ng mga tiil, but gipasabot gihugasan sa iyang dugo ang kasalanan sa mga tao. Unya, niingon diha ang Biblia, human niini mibalik siya. Iyang gisulob pagbalik ang iyang biste, ang iyang pagka-Diyos, ang iyang pagkahari, ang iyang otoridad, naa-kompleto na. Og niingon niya, mibalik siya sa iyang lingkuranan. Karon naghari na siya. Hari siya sa tanang hari. Wala lang nimo gipahari sa imong kasing-kasing. Munang ato gining sabton, hangtod nga walay perpektong gobyerno nga atong ibutang sa atong kasing-kasing, bisag kinsa, bisag unsa pa. In fact, kung adto mo sa among barangay, ang among barangay ang pinakadako og revenue sa tibuok Pilipinas. I-search na ninyo ba? Nga naman, I guess sa pagkakaroon, ang sweldo sa barangay kapitan kay 50,000 mantingali. Kay kami may tubod ang kuryente. Mo nang naatay luon nga niagi dires Lourdes nga ikaduha nga kuan, ikaduha nga source, kanang ubay gikan nagtungunan Leyte, kaning ni Asloon gikag Negros, Cebu, tabok sa Pasibo unya dire sa ato. So diha ang among barangay. Imagine na before niabot og 179 ang kagawad ng kandidato. Munang mudaog nakagnay kay 107 nga boto. Nganuman, dako kayo og era ang barangay. Nga halos kada panimalay nay usang magtrabaho, manilhig na lang kalsada, magtanom na lang og mga bulak kay dako kayo gyud. Unya kung ikaw nagtan-aw ka nga kini ang problema, di mo appeal gyud ani kay no? Nya gawas pa ana mga igsoon. Kung ibutang lang nato no ang barangay ang mga officials barangay wise sweldo murag na mga kandidato. At least po no di po silbi ba po wala na natural gyud po na siya. Pero sa amo nga kuan dako lang gyud kaayo didto ang revenue. Niabot pag yun na sa una nga naay subsidy ang balansya. Nga ang subsidy 3,000 mantingali o 3,000 para sa kuryente. Nga kung wa kaabot og 3,000 ang imong kuryente, naa pa kay makubra kada bulan. Kaya ang gobyerno mo tungod sa unya naa pag yun ng mga tourist nga na dito. So ang nakaadto dito makarelate na sila. Makarelate na sila nga bisan kalsada, mga abog-abog sa kalsada, balas-balas silhigon gyud na. Daplin tam na nagbulak. Sa pag-unsa kadako ang barangay. So nibalik siya. Human siya nibalik, iyang gipasabot, ningon siya, nisulti siya.
Ningon sa 13, kamo nagtawag ka na akong magtutudlo o Ginoo o husto ka na kay mauman ka na ako. Kung ako nga inyong Ginoo, nga magtutudlo nang hugas sa inyong mga tiil. Or in other words, nag-alagad ka ninyo. Kinahanglan nga kamo maghinugasay usab. Maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. But gipasabot, mag-alagaray kamo. Give and take. Take. Muhatag ka, mualagad ka, alagaran pud ka. No? Tanawan ang mga tao karon, oportunista. Pagka nabaw ang nidagan o kandidato, sige, kano nidagan mga kandidato, wait, dire. Di kandidato mga dire, oportunista. No? Oportunista. Pag, eleksyon maron, mangayotag para kuan. Ako nagpray ko ani. Especially natay mga sakop dire, dili lang gyud gani ni mahitabo sa atong mga sakop. Someday, di na ta maingog, ay, mayor taga-imig tubos tubig. Ngano man, pwede man nato nang mabuhat kay tagaan-ta og mga resources nga makaalagad ta. Bisan gani gagmay, nasugdan na nato sa pagkakaroon. Muna sige kung ingon nila, kamo, ayog yung magpagkahakog. Mas successful na unya magpadato na mo sa Ginoo, ayog yung magpagkahakog. In fact, sa mga nag-first fruit, gipahibaw na mo sila nga mauni ang inyuhang first fruit, unya mauni ang atong gipalit. Gi-send na mo na sa ilaha. Pati ang price among gipalit. Kadi ko ganahan og naapoy nasulod sa akong bulsa anak. Na nagwalis pastor na impernos pastor. Naapa mo? Mag-alaga ta. Mag-inalagaray ta mga igsuon. But dili pa man karon masabtan. But later on masabtan na ninyo. Anong gaingana na sila. Masabtan na ninyo sa umaabot. Sunod. Ingon siya sa verse 15 nga naghatag ako kaninyo panag-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Perfect government. Sa itong balay na gobyerno. Pero mingon ang papa, ayaw pagbisyo. Pero ang papa gabisyo. Mingon ang mama, ayaw tigpanglibak. Ang mama libakira. See? Si Kristo lang. Ang nag-ingon nga ayaw, o ang iyang giingon nga ayaw, wala po niya gihimo. O ang iyang giingon, mao ni inyong buhaton, mao po iyang gihimo. Si Kristo ra, munang diha ragyo ka kakaplag niya, perpekto nga gobyerno. Kung kinsa ani nila ang iplastar sa Ginoo aning atong barangay, ang atong mabuhat, iampo nato sila. No? Iampo nato sila. But ako lang gud po ni nga suggestion, no? Because someday wa man ko kabalo og ang uban ninyo dire gobernador unya sa Bohol. No? I-pray nato mga igsuon nga ang sistema bitaw, ang sistema gyud sa mga pagpatuman sa mga kaning mga projects or unsa pa na diha. Kuan ba? Kanang masubay sa gitakdang panahon sa Dios, dili sa gitakdang panahon sa tawo. Kay mo nay hinungdan nga lisod ang atong nasod sa Pilipinas. Sa time ni Marcos Sr., ikaduha tas gikahadlukan sa tibuok kalibutan. Karon makigira tag China pero nipalit sa tanila og bala. Ha? Munay atong una-unaon gyud og ayo mga igsoon. Nya, kung imong tan-awon, basahon nimo ang Isaiah 40, tanawan ng sulti ni Lord. Tungod kay si Lord ang gobyerno sa nasod sa Israel. Lingon siya, Israel ayaw kahadlok kay bisag mura ra kag ulod. Tabangan ko ikaw. So tanawa ang tibuok mapas tibuok kalibutan, di nimo makita ang Israel. Because ningon si Isaiah 40, mura ra kag ulod. Gamay kaayo. Tanawag unsa kadagko ng mga nasod nga mutabang ani. Sa Holocaust, sa time ni kisa tong ipapatay ang tanang Hudyo, si Hitler, ang Pilipinas ang nikupkup, ang Pilipinas ang nidawat sa mga Hudyo, ang dili sila mahurot kamatay. That is why ang Pilipinas wala po'y pildis gubat.
Di puta mapildi o gira, kay nga naman ang Dios na nalipod nato. Kay kita, ningon ang Bible, Abraham, i-bless ko ikaw, aron mahimo kang blessing. Ang mutunglo nimo, tungluhon ako. Ang panalangin nimo, akong panalanginan. Kita mo ini-bless sa Israel. Mauna, nga tuata nagpalit og mga bomba sa ilaha. Mga gamit sa gera, dito ta, nagpalit sa ilaha. Naay mga donation, naay mga gipalit sa Korea, naay donation from US, ingon ana. Pero ang ato ang mga balang gigamit sa gera sa Marawi, gikan og Israel. Nga naman, sila ramay nagbaligyag barato sa Pilipinas because ang Pilipinas giila nila nga ilang igsuon. Now, ang nasod sa Israel, ang ilang gobyerno iya sa Dios, gitawag siya theocratical nation. Mayon nga nitag theo, it means God. Mayon tag theocratical, gobyerno. Gobyerno nga ang Dios maoy nagdumala. Mayon gitawag sa theocratical nation, ang Dios maoy nagbuot sa ilahang gobyerno. And ang atong nasod ug ang tanang kanasuran gitawag og monarchical nation. Bot gipasabot tawo ang naghari, ang nagdumala, ang nagpatuman sa balaod, ang naggama sa mga balaod. Only ang Israel nga ang ilang balaod ang Dios naghimo mo nang mabasa nimo sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers ug Deuteronomy. Ila nang gisunod tanan. Mulang dili nimo sila ma-blame nganong strong kayo sila. Because ang ilang balaod ang Dios maoy naghimo. Kita, ang Pilipinas hilig kayo himog balaod nga walay pulos. For example, ako maghimo kog balaod, okay, walay manghatag, ang manghatag mapriso. Naay na priso? Mayong gabi eh. Naapoy gipanday nga balaod nga manalipod sa sala. Naay balaod nga para ras dato, naapoy balaod nga para sa pobre. In fact, kana mga balaod nga priso dayon basta pobre pero dato. Puyog ubang nasod. Okay na kayo, walay priso. Di ba? Naay mga na. Pero sa mga Hudyo, tanawa. Ngano man na ingon na ana sila kaligon, bisag gamay ra kay sila, tan-awan ninyo na sa ako nya na ipakita dinhi kay ga-prepare mang puko og sermon para ana. Tan-awan ninyo sa globe, sa mapa sa tibuok kalibutan. Dili nimo makita ang Israel. I-zoom nimo ang Asia, di pa gihapon makitaan. Then ari na ka sa Middle East, i-zoom nimo paduol gyud nimo kayo, usa pa nimo makitaan. Mao ni ang Israel. Pero nganong ang tibuok kalibutan nahadlok ani nga nasod? In fact, niingon ang, kung imong tanawon ang Amerika, sila ang giingon nga number 1 nga kusgan kayo nga nasod. Pero gihimo lang na nila pag-protect ang Israel because ang tinuod nilang gikahadlukan ang Israel. Why? Walay makaapas sa wisdom sa Israel. Ang kanalang da ang ilang na-invento nga Iron Dome. Tanawar ko ng mura siya og tawo nga naay kinaiya. Nga iniglupat sa mga rocket, naa say sensor, unsa pa kalayo ang maong rocket, ug asa siya mohagbong. Unya iyahang i-calculate, kini nga rocket mohagbong sa mga infrastruktura, sa mga establishment, dili, iyang tirahon na. Pero kung adto siya mohagbong sa kabatuan o sa mga kakahuyan nga walay madamage, dili niya tirahon. Ingana ang Iron Dome. Kinsay nag-imbento ana ang utok sa mga Israelite. Basahon nimo ang Bible, bisan si Solomon, walay laing nakadawat sama sa kaalam ni Solomon tungod kay ang Dios mo'y naghatag niya ana. Nasabtan na to? Karon, ang mga Israelite mapildi na sila sa gubat sa panahong musupak sila sa gobyerno sa Ginoo. In time of Judges, wala sila'y gobyerno nga gikan sa Ginoo. Munang naay 7 cycles of sin. Gabalik-balik lang. 350 years, nagpuli-puli ang judges, gikan ni Otniel. Hangtod sa last judge sa book of Judges nga si Samson. And then pag-abot na nimo si Samuel nagpadayon, si Eli, mga anak niya hangtod si Samuel. And si Samuel nahimong last judge sa book of Samuel na, sa Israel. But ang naitabo, na musunod sila sa gobyernos Ginoo, mubiya sila sa gobyernos Ginoo, pantuson sila sa ubang nasod, mubalik sila sa Ginoo. Mubiya na po sila sa Ginoo,
Talikdan ng gobyerno sa Ginoo, magpakasala, unya balik-balik na 7 cycles of sin. Murag kita, pasaylo ako Lord, buhat, pasaylo ako, buhat. Murag kita. And sa time nga si Samuel pa ang judge, because the last judge of Israel was Samuel. Dito nahitabo ang gitawag og theocratical nation. Kaya sa time ni Joshua, theocratical unta to, pero wa pa man sila na-establish as nation. Nga, nasitol na sila gipuy-an. Because igo raman si Joshua ang gabahin-bahin sa yuta, patay. But dito naklaro sa time na ni Samuel. Nga, ang tibuok nasod, walay hari, presidente, kapitan, mayor, wala. Mga pangulo lang sa kada tribe. Unya ang nagbuot nila sa adlaw-adlaw o sa mga buluhaton nila sa matag tuig, walay lain ang Dios. Sugoon lang si Samuel. Muna kung imong basahon ang Samuel, ingon sito, si Samuel, wala siya gisulting na tagak sa yuta. But gipasabot, wala siya gisulting, wala nahitabo. Ang tanan nahitabo. Nga naman, gobyerno man to sa Ginoo, theocratical nation. Basahay mga igsoon, magbuot-buot lang kita. Masabtan na to pag-ayo nga ang theocratical nation, kinsa ang pinakalabaw, mao ang pinakaubos nga sulugoon, and gihimo na o gipakita sa atong Ginoong Hesukristo. And he said to his disciples, akong gibuhat niyo ang panag-ingnan, arong inyo ning buhaton. Arong inyo po ning himuon. So nag-alagad siya. Now, moadto ta mga igsuon sa, moaritan sa Mark chapter 10. Mark chapter 10, mahitungod kini ni Juan og ni Santiago nga gustong mahimo nga mga dagko nga opisyal sa gingharian. Muni pagpakita nga wa pa gid sila nakasabot unsa ning pag-alagad og unsa ning gingharian sa Dios. Mark chapter 10 verse 35. Sa 35 ta magsugod og basa mga igsuon. Nga akong paspasan for the sake sa atong time. 35. Unya si Santiago og si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus, og miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat nimo. Di ba? Karon, muna yan nahitabo karon. Agawad. Ug mudaog naka, mao biyan niya itong himuon ha. Kap, mudaog, masupport minimo kap, basta kay inigdaog nimo, muna ito himuon ha. Paminaw sa mo. Ningon diha. Verse 36, unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, kung mulingkod na ka, kung muhari na ka, sa imong trono, didto sa imong gingharian, nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo, o ang usa sa imong wala. Tuo na? Hindi ba? Ari sa wala. Si Santiago, ari sa tuo. Unya, sa wala, si Juan. Di ba, nihangyo sila? Pagpakita lamang, nga pa sila kabuot, kasabot. Nga naman, literal kayo ang ilang una-una. Nga, ang gipasabot ni Kristo, maghari siya sa Israel. Parihasa, ato ang presidente, karon nga si Marcos, ingana ilang una-una. Sa time ni Duterte, ikaw diha Salvador, panili. Si Roque, Hari Roque, ari ka sa akong tapad. Di ba? Muni ilang una-una, wala sila naguna-una nga ang gisgutan ni Lord nga gobyerno, langit. Muni ningon sila, mulingkod na niya ka, ang ilang ipasabot tronos Israel, because this time, ang Israel ilalom pa sa pangagamhanan sa Roma, ang empire sa Roma ang nagdumala sa Israel, nagbuhi sila sa Roma ani. Ang Roma dili Dios non, di mo tuog Dios, pero sila maoy nagdumala sa nasod nga Dios non. Munang nagtuo sila nga kining Misaya mo abot, mao ni siya ang mubuo og daghan kayong sundalo mga Hudyo og makigubat sa Roma og naay liberation, makagawas, mahinggawas na ang nasod sa mga Hudyo og naay muhari kining Misaya. Mao nang ningon sila, nagtuo sila nga si Jesus literal nga maghari siya sa usa ka nasod. Muna palingkura unya mi. Di ba? Unsay gisulti ni Lord? Verse 40. Sa verse 38, si Jesus maingon kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo.
Wa mo kasabot. Wag yun nakasabot. Sa pailain, makainom ba kamo sa kupa nga sa pag-anto sa nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo pinaagi sa akong nga bunyag? Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan o makapabunyag kamo sa paaging ako gibunyagan. Apan wala ako'y katungod, dili na ako trabaho, dili ako'y magpili sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios maoy magbutang ni ining mga dapita ngadtos gikahimutan ni ini. Tanawa ra ni? Tanawa ra gyud ni. Because niabot pa man gitong sa unang mga eleksyon nga bisan ang tagbilaran tag 1,500 tag 2,000 ang ihatag. Na ganito'y pinakyaway nga niabot tag 20,000 kada pamilya. Pero dili na ako na pamatud-an og ayaw mga igsoon, di po ko mubarog nga tinuod mo na kay chismis raman ang nadunggan nimo. Pero mga istorya-istorya ba? Pero how come nga niabot na og ingon ana? Nga niingon man di ang Bible, ang Dios mao'y magpili og kinsay ibutang sa posisyon. Karon, Dios pa'y nagpili? Kinsay ibutang sa posisyon? Tanawa ko nun nga kamot na ako, Dios ni? Kwarta na'y nagbutang sa posisyon sa tawo. Di na ang Diyos. Hello? Mauna mga igsoon, nya kay nahimo naman ng normal. Nahimong normal ba? Di po ko tamo ingon nga ang maghimo ni ana mga impierno no. Kay mao naman na normal na ba? Kabisan gani kamo malipay gani. Uy, thank you may panggasolina, mahal ba yung gasolina ron? Na? Tan-awon basig na yung mga igi-stapleran na mga buslot nga stapleran ni ron Ha, tan-awon na to na aning offering unya, basig na yung mga buslot yang stapler. Hello? And someday makain kang grabe, tinuod gyud ka ang Dios gabutang nimo. Nga naman, wa gani ka nangampanya. Wa po may kabalog ni kandidato gani ka kay wa may makitaan po. Diha nimo mahibaw-an. Gitawag na siya theocratical nation or theocratic government. Nga ang Diyos Diyod mismo may mag-install, magpili, magbutang diya. And din sa itong barangay, si Lord may nasayod o kinsa. Si Lord may nasayod o kinsa. Munang kita, pray lang ta, support lang ta, kay silang tananay pangandoy diha sa Ginoo. Pero bless, gug kaayo ning mga naaman dire, na mga iski kagawad dire, na mga barangay official dire, bantay mo niya. Kay ako mong ipaila-ila nila. Na kanay butang rin ninyo. Oy di po ko magbuot. Ang ako rang giingon, igo ra kong moampo. Bisan pag manganhin na sila 15 na sila kabuo kagawad. Unya tulo ang kapitan. Ako an tanawa wa gid ko ninyo giapel sa dinalang. Ibaw-an na gid mo na ako, sakpan gyud mo na ako i-apel. Duha ra gyud ay. Karon. Ningon siya, unsa ning gisulti ni Lord? Dili ako ang Dios may magbuot. Nganong niingon man siyang dili ako'y magbuot? Kay nagpakatawo gani siya, gihubo gani niya. Someday nagbalik lang ako sa kontrono ako'y magbuot kinsa. Kay kung ikaw lang magbuot, bisan ang pastor dili si Pastor Jonas, mangita ta kining gwapo kayo. Grabe ka, kaalam nga itong pangitao, suma, kumlaude dili na magwali. Kaya ang Diyos may magbuot. Daghang bright sa Israel, pero mananagat ng pawalihon. Okay, dire Pedro. Okay, sa patalain. Napatoy, tigkuliktag buhis. Gatrabaho sa BIR, kisa man, si Libay. Pag Libay iyang ngalan, gitawag si Ginoo, dali, giilisag, Mateo. Di ba? Ikaw, usa may ngalan ni mo kaniato. Kasi pangalan mo kanito? Adik. Libakira. Pagkagitawag sa Ginoo, dali. Manggihatagon. Maluluyon. Nausab. Naapa mo? Nahupuli makasabot tag-ayo ani. Because ako dili sab ko mahimong diktadura sa inyo ha. Ngamayon ko, og kinsay ako sunod. Kaya og dili mo.
lamang sa mga naglibog o kinsa, kuyog na lang ta. Ingnan na lang ko, pastor, kinsa man di ay imo tubig lagi. Katubig. Siyang taon ka, oy. Line up mo na ako, sunod ha. Pila mo kabuok kagawad? 7. Nya ako, muran ko kapitan. Kamu tanan pag kagawad mo, 100 kapin. Line up ta dire. Nangampanya na ko daan, no? Bahala mo diha. So, ningon diha, ang Dios maoy maghatag. Tanawang 41, sa pagkabati ni Inis na pulo ka mga tinunan nga suko sila kang Santiago o kang Juan. Tungod ni ini, gipaduol sila ni Jesus og samtang giingnan, og sila ang tanan giingnan. Nasayod kamo nga ang mga namunuan nga mga tawo naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Muna gipasabot ni Lord. Nakibaw mo nga dinis kalibutan, ang mga pangulo nagmando sa mga tawo. But sa verse 43, apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyo. Kung usa ka ninyo buot mahimong labing dako, kinahanglang mag-alagad siya sa tanan. Kaya? Kaya na to? Kinahanglang mag-alagad sa tanan. Di man ni eleksyon o walay pilian. So, eleksyon kay magpili. O niya, og ni daog na ka. Wa ka ni butar na ko. Unaharig patapot ng tubig na kay ni donate ni nakog para tarpulin. Unahan na iyang tubig, unahan na iyang permit. Basag din na sa next year na kay kontrapartido na. Sa pikas na ibutar. Ano na unsa man na ano? Ano ba? Okay, sa niaging eleksyon, wa man mo ni suporta nako. Karon, unahon po nako ning mga nagsuporta nako. Maunay tiyok monarchical system or nation or government. Tawo mo'y magbuot. Pero sa Ginoo, why pili-pili? Ganahan mig tubig alap. Patapti ng tubig tanan. Why agas? Wa bitaw. Kabalo, ramang mong sa unang way agas. Importante na na mo yung mga tubo, kay mo agas, ralagay mo niya na. O, naapa mo? Ining mag-ulan. No? Nindot gid gani mga igsuon og nata, pero magdepende. Ayaw po niyong i-blame ang mga opisyal ha. Kaya magdepende lagi na sa subsidy sa barangay. Sa amo wala kay paliton dito nga tubo bisan pagpila ka kilometro, kay ang subsidies barangay ipalit man ana. Bisan pag kamo di tag-unom ka barangay, patangkihan mo, pwede. Kadako kayang subsidy niya dire. Uhan ray atong gisaligan niya, magpatay pa ning Richley og Bullwater. Saan naman na? So, ingana nga paangi, why pili-pili nga naman? Iya man sa Ginoo. Mag-alagad sa tanan. Ang gustong mahimong labaw, mahimong ilalom sa tanan. No? Munang maingon, ania ang inyong sulugoon. Di ba? Ania ang inyong sulugoon kana sila tanan. Ay natong i-pray nga, inigabot sa panahon, bisag dili sugoon, mag-alagad gyud sila. Kay mao manay rason nga nga ni dangop sila o ni naninguha sila ana nga maong trabaho. Now, sa verse 45, tanawan ni, bisan siya hari sa tanang hari, kining anak sa tawo. Nga mao si Ginoong Jesucristo, gitawag siya anak sa tawo, kay nagpakatawo man siya. Ingon siya sa verse 45, for even the Son of Man did not came to be served, but to serve and give His life as ransom for many. Bisan ang anak sa tao wala man ni aron alagaran, kundili aron sa pag-alagad sa tanang tao o paghatag sa iyang kinabuhi.
Ingon nga bayad sa tanang mga tao. Tanawan eh. So normal na sa usa ka Kristohanon nga mo alagad gyud ta. Normal na gyud kaayo na. No? Bisan gaampo kanila, nakaalagad na kanila, bisan ginagmay nga imong gitunol nila, may nakakita or wala, nakaalagad na ka, o ang Diyos na himuot nimo, o kadtong nag-alagad, iyang gikaimutan. Kay naaman siya gialagaran, hatagan siya, o para makaalagad siya, o daghan man siya gialagaran, padaghanon ang unsay naa niya. Maubitang ka ng mga dili, mga hatag, di mga lagad sila sa katawo, di yun na masinso, di madato na. Pero kanang maalagaron, kanunay maalagaron. Kanunay ng panalanginas Ginoo nga naman. Malipay man si Lord. Kaya ang nakadawat, oh, Lord, thank you kayo. Imagine mga isuon, sige na kung giwali nga si Lord, timing. Timing. This time, long vacation, long holidays. Walay klase. So, ang among mga estudyante, naa sila diritanan. Ang mga youth nga walay trabaho, nga niya around tagbilaron, niya sila diri. And ingon ko, Lord, bisag unsa ray among kalingawan ani, unay panalangin, magtrabaho may o wala, manghino lang mi. Kagahapon, nay panalangin nga gihatag sa Ginoo, buhi gyud ta ani. Tagaan mig usa ka sakong bugas. Utay minga gud kayo kay ngano man. Niama mi diri rong si manaha. Manghagbas diha og maggabas bag magunsag, mamutol kahoy, mangahoy, magpintalay o magunsag. Depende ras na ay resources na to. Maabot sa itong resources. Si Lord Diyo, dili siya uwahi. Di po siya mag-una-una. Ang iyang himuon, ang gitakda niyang panahon, nga iyan ang himuon gyud na niya. Mayong oddo. Eleksyon na ugma. Alas 4, mahuman ko gwali, be. Bisan ang anak sa tao, wala may anhi arong alagaran. Now, in John chapter 2, dihay kasal sa Cana. Unya, sa gawas sa function hall, nga dito, sulod sa function, dito sa function hall, gihimo ang kasal. Sa gawas sa function hall, o sa gawas sa tigumanan, sa gawas sa patigayon, may gibutang ditong unom katadyaw. Mo lang ngay mong tadyaw, mga bato nga gihimong sudlanag tubig, gipurmang mga banga, mga bato nga gipang-ukit. Ningon dito ang usa ka jar, litro or galon, kasudlan gikan sa 20 ngadto 30 ka litro. So dagko siya nga mga sudlanan. Unsay purpose ato? Inig mo abot ang bisita nga gi-invite sa maong kasal, before sila mosulod sa maong function hall, hugasan ang ilang tiil. Limpyo or dili ang ilang tiil, hugasan gyud na nila. Kay pag-alagad man na, pagpakita nga kini siya, espesyal nga bisita. In fact, ang mga audio, pag naa sila'y makitaan nga mga strangers, unya walay kapuyan, ilang inon, adto tas balay, pero ayaw sag sulod, kay hugasan nako ang imong tiil. Na mo ni nahitabo sa kasal sa Cana. Si Mary is one of the organizer. Si Maria, nga inahan ni Jesus, sa taguangkan. Kay di man siya matawag og inahan sa Dios. Nganong di siya matawag og inahan sa Dios kay wasawa pa natawo si Maria na anay Dios. No, kasi sinabot ha? Magyud. Dito si Mary. And then nasayod siya unsa. Kung kamo mga inahan kabalo mo kung sa kinaiyas inyong anak. Puno ba siya sa initiative? Kanunay ba siyang naay mga pamaagi mo, gayaw-yaw lagi kong taman, and Lord, sorry, garbura, giputo na ako. Nakadungog pa dyan si Rachel, nakadungog pa dyan ni si Ara. Na akong wife, samang tao ni sila mo nang walay panalangin, mo nang walay kuhan, kay ug naay crisis, ug naay problema, di, yun, wag yun, initiative, ug sa mga himuon. Same. Pwede di ay nga uban nga pika na linlo na dito gahinagbasay na nya ikaw diha ka gitar-gitar ka cellphone ra ka. Unya mayon ka leader ko leader. Pwede kang ma-leader sa eleksyon. Nindot na tong imong balay ni human. Kay wa nimo gihatag. Bato-bato sa Mirise. Ayaw ra mo kagat ana akong. Oh, balik sa taha.
So, kinahanglan gyud nga makasabot ta og ayo. Pag abot na nila, ningon si Mary, Jesus, nahutan na sila bino. Pagkaulawa po ng ingana, nagigamit, punis mga tao, bisan ka itong ginawa ng hatag o emperador sa John chapter 2. Bisan ka ang ginawa ng hatag o bino, ingana ang gamiton sa mga tao nga nagbasag Bible. Pero nagbasa ng Bible, likaye ang ilim ng makahubog. Proverbs 20 verse 1, ang paghubog-hubog, binuang. Di ba? Ang bino makahimo kanimong sabaan, ang paghubog-hubog, binuang. Di ba? Padayon nun nimo, nangingon dito. Pakita ako tao, nakasulay, nakalilaing matang nga ilim nun. O ipakita ko nimo ang usa ka taong makaluluoy. May mga samad unta siyang mahimong kalikayan. Di ba? Ningon ang Proverbs. Sa Episo, ayaw ka mong papuno sa bino. Pagpapuno, hinuon ka mo sa balaang espiritu. Di ba? So, o ganahan tang theocratic, o sunod tas gobyerno sa Ginoo. Pero ganahan kag monarch, sunod na kas imong gobyerno. Muna kung gusto, butan ko, butan, ha? Anong magbuotong ka na ko? Pwede nga na. Nahala, patuyang, pagpadayon. But gusto ni Lord makasabot yung kaaning pag-alagad. Kaya ang pag-alagad nga itong makita sa kalibutan, monarch, tao. Pero ang pag-alagad nga gisulti sa Biblia, iya ni Kristo og muni ang atong angayang katunan. Munang ningon da, pag-alagad sama kang Kristo. For even the Son of Man did not came to be served, but to serve and give His life as ransom for many. Wa siya ni ani arong alagaran siya. But ni ani siya aron mag-alagad o gihatag gud gani ang iyang kinabuhi. No? So sa kaminyoon, hatag kag singsing. So, imong gihatag, imong kinabuhi. And Jesus gave His life also. Sa pag-alagad. No? Munang, ani gini, inigbangon ako, before na akong wife mo uyog sa akong tiil, o daddy, bangon na kay, kanang klase pa ka, oras na. Before na siya mo pukaw, naan na siya kape nga gitimpla. Mga bana, sultiin ninyong asawa. No, natuwa ba? Usa po kang mubangon tagyaw-yaw manimo? Bangonon, imbis mubangon ko nga init kayong kape, mubangon ko init nga yaw-yaw. Kadugay kag uli, hubog kagabi, bangon! Kana mga asawa, nga anak, mga igsoon, nangatawa ng mga asawa. Mga bana, sabat mo, mga bana, amen? Mga bana, ina, mirisin ninyo. Di man mo maningog mga bana, eh. Hello? Atong ni aging mga wali, puro raman to laban sa asawa. Karoon na rin nabutas mga bana. Pagbago na yung taon mo mga bana, oy. Palanggaan ninyo ng inyong, kabalo mo, huna-huna rin ninyo ng dako nga, lipay kung naibarkada. Pero sa tinuod lang, kung makasabot ka og ayo nga, ang imong mahimong mga suod nga barkada, imong asawag, imong mga anak, grabing lipaya kayo. Tinangkilay na gani, saan masusulod taning motor, dari mo kayo magaligo, tagdagat. Ng pamilya. Lami kayo barkadahon ng pamilya. Pag kinsa ninyo magkasakit, katong anak mo, trapo ni mo si mong laway, gaagas, niya imong asawa maghungit. Nindot kayo. Pero kabalo ka, mualagad ra ka sa tawo, kung ganahan ka niya. Dili na tinuod nga pag-alagad. Kay bisan si Jesus Christ, ikaw Judas, ikaw magbaligya na kong 30. Pero ningon siya dali, gihugasan gyapon niyang tiil ni Judas. Pag-alagad, sama kang Kristo. Di ba ganahan kayo ka mo alagad sa tawo nga dool si mong kasing-kasing? Kamo mga batanong lalaki, di ba? Di ka ni mo hatag og bulak ni mama inig Mother's Day. Di mo hatag cake og birthday si mama. Pero ang uyab, mama tagay kog project ba kay mo palit meg verb. Unsa din ang verb anak pandiwa agad? Noun o pangalan, dagan magimig alamutan mama, napay adjectives, napay, yung mga, ang ginikanan, wala kabalukusan man ang noun, adjectives, verb. Ano man niya? Pila po ng anak,
1.5. Hatag og 1.5. Ipalit di ay og cake sa uyab nga nag-birthday. Nya ang ginikanan. Tanawa, unsa na siya? Monarch. Gobyerno sa tawo nga og kinsay dool siyang kasing-kasing mauray alagaran. And note nga si Jesus Christ namatay para sa tanan. Munang ayaw dauta to siya. Maayo yang binuhatan or dili. Ayaw dauta. Kay ikaw ka pa kamatay niya? Ang Diyos. Kani nga kandidato, wag na mahimo. Aka na sila, wag na nahimo. Aka na sila. Ikaw na nahimo, pakit ako, pakit. Dali na, isugilon no sa imong nahimo sa itong barangay. Naaka? Di man ko kagawad. Ngano? Makahimo rata kung naatas posisyon? Na ako'y naila mga tao, mga igsuon. Nga, bisag di na lang yun mailas barangay. Muhatag yun, magtabang yun. Magsakit ang dugan o wala po'y trabaho tong wala naman po'y trabaho tong amahan atong pamilya. Saan man nato? Na yung mga taong ingana. Pero na po yung mga taong, bahala mo diha. Amen? Kung wala pa ka, nakas posisyon or wala, ang Lord nag-ingon, mag-alagaray ka mo. O sila, alagaran ta nila. Kita po mo alagad nila. Sing reklamo, tubig, di po mo mamayan. 6 months, 1 year na kapen. Tubig? Di kita kabayad, kuryente ng water pump? Tubig, problema? Magbuhat ang mga tangke, asa man, ngawamay naman yan. Apil ang simbahan. Sige kung ingon, na ba ang bill? Basta inig-abot, adto gina dito, pasugo po denta. Ang problema po, inig-abot na to dito, way mo dawat. Asa man di ay si Kuhan to, ay laing lakaw to. Pag-alagaray ka mo. Mag-alagaray kita, amen? Nya, kung naa ka, makaalagad ka, na kay payong. Uy, dali, kuyog ta, upanta, dali, pasilong. So, nakaalagad na ka. Na kay motor. Budong kag simbahan, ikaw ra usa. Yan na kay classmate, bay, simba ta ba? Ayog simbahan bay, ayog pasakop ni Pastor Jonas, pagpasakop sa Ginoo ta, uwan tag simba. Maminaw tas pulong sa Ginoo aron makasabuta, nganong naingunaani ni atong kinabuhi, atong pamilya, atong barangay, atong nasod. Ta, simba ta. Ko'y masakyan, layo, manggulpod. Kuhaon ka na kong motor. Humag motor ako, mumuan na itong simba. Jalibita, ako'y bahala ni mo. See? Nakaalagad ka. Di kay nakay motor, late pagyod ka. Bahala mo, mga suko mo na ako, no? Na mo? Mayang gabi Hindi ko sa yung mayang gabi kay gabi lagi taron mahuman. Pero mahuman ako mga igsoon. So, si Jesus ningon siya. Pag wala na mga tubig ang mga jar. Unya sila invited special guest na apas gawas siya og iyang mga tinunan. And then niduol niya nga naasulod, nahurot na ang ilang patigayon sa sulod. And then ningon si Jesus ni Maria, babae. Sa English, woman. Nganong wala man po siya ningong ma, wako'y labot anak ma. Ningon ra siya woman. Ngano man, sa Hudyo, pag moingon kang woman, buot gipasabot, mas gihigugma og mas girespeto nimo siya, labaw pas inahan. Muna'y Hudyo. Diba? Usahay mo ingon mo sa inyong papa, sir, buot gipasabot nga gitahod nimo siya, labaw sa bisan unsa. Nakasabot lagi ta? Munang ningon siya, woman. Sa may mahimo nato, ana. Igo ra man tang gi-invite o nya wa pa man niabot ang panahon. Notice, bisag wa pa niabot ang panahon. Basta kay nakita sa Ginoo nga problema na di ka pasagdan. So, nitalikod si Maria unya giingnan niya mga sulugon. Ug unsay gisultian ng tawhana. Ang iyang gipasabot si Jesus, ug unsay gisultian ng Jesus. Buhata lang ninyo. So si Jesus niingon. Wala sa Bible ha, pero tingali ginungan-dungawan niya tong mga tadyaw nga wala na tubig.
Naingon siya sa mga salugoon, punan ninyo palihog ning mga tadyaw og tubig. So, huna-huna nila, nga ila tong mudagan din sila kabuog tubig. Kaya nga naman, daghang bisitang nag-abot. Unya, pati tubig, wala na ikahuga sa tiil. Wala sila naghuna-una. Nga ang tubig, himuong bino. Himuon. Munang natay kantang, water return into wine. He opened the the eyes of the blind. There's no one like you. Ang gobyernos Ginoo. Tanawa ha, grabe kayo tong setup. By the way, mauna ngayon magpangluod na ako kung inviteon ko niya, di mo o paubanon. Kay magagad ko sa instruction. O moingon ang nag-invite, pastor, tara pastor, kay Thanksgiving na mo, pandada sila, dadon mo na ko. Yung mga motor na isakyanan ha, panakay mo diha. Ayaw, pangluod sila, raman lagi, nangadto na sila. Hello? Puli nakasabot ha. Gawas og kita magpasalamat ta. Ako mong inon, pang-invite mo bisan asang suok. November 25, pang-invite mo, i-post niyo sa Facebook, arita sa antong pagpasalamat. Nga naman, buhaton nato ni para sa Ginoo. Kasulay kang gi-invite ka, gadala kang usa ka multi-cup. Birthday. Uy, gitiksan pag yun gani ka. And even social invitation, sa social nga event, nakabutang dito, nag-reserve mig 2 chairs para nimo. Nagdala kag 5. So, nadugangan na po ang budget. Nga naman, mudugang na po ta dito bangko o mudugang na po kag per head. Imbes nga 120 rang imong bisita, niabot og 200 kay naay mga inviteon nga way batasan. Uy, batasan bitaw na, ma'am? Uy, ari ba, ari? O ganaan ka magdala pangutan na daan. Okay ra ba? O dalon na mo o sa kapurok. Inga na Kaya nga naman, Kristohano na ka, naa kay wisdom. Inikaabot ni mo dito, bisag invited ka, pagka nagka-problema, ikaw mo serve nila. So sadyang napuno na. Ningon dito si Jesus, ang instruction ni Jesus, punanin niyo ang tadyaw. And the Bible says, and gipuno nila ang maong tadyaw. They filled the jar with waters up to the brim. Kanang liugan, kanang padungnan nimong takluban, muna gitawag brim. Gipuno nila. And then after that, sa napuno na, ningon Jesus, sige, hugasin na among tiil. Dili! Ningon siya, sige, dadaan na sa sulod, o ipainom sa mga tao. Bahala na lang mig naadre. In fact, mga igsuon, makita kang Kristohanon nga tubo ka, nga bisa gigutom ka, imo pag yung gitunol imong plato. O sige na, pila mo diha. Ayog ka bala ka, naarami dili, pero gigutom na kag-ayo. Na yung mga tao nga na-invite lang, uy, wala na surprise. Pagpalihog ko dito. Dirang yawi sa sakyan na pagpalit dito, duha ka kahon. Na yung mga taong ingon ana. And exactly, kanang mga taong nga na, gitawag na sila theocratical government na asulod nila. And kitang Kristohanon dapat makasabot ani, kay bisan pag ikaw gobernador sa Bohol, kung wa ka aning panghuna-hunaa, pilion rin mo tong nasod, pilion rin mo lungsod, nga nisuporta nimo, sila ra ang mag-uswag. Tanang panalangis Bohol ato ana nga lungsod. In fact, na ay mga lungsod nga luoy kayo. Na mga lungsod nga naas, mga kabukiran nga wala kayo income, kay wala mga establishment, wala kayo mga negosyo. Pero ang panalangin, ang tax, tuan mo gigasto sa mga lungsod nga angat na kayo, og naa na po'y kaugalingon nilang sistema sa tax, dagko na gani kayo. For example, Tagbilaran. Nigsulod ni mo anang jaging-jaging na itagjis nga, ini bang grandstand? So mga sistema na, kay para po na dugang sa mga project o mga kalambuan. Ingan na bitaw. And notice that, ningon dito ang Bible, punan ninyo. So kung wala nila gipuno, wa sila nagtuman sa gisugo sa Ginoo. And the water, sadyang napuno na, ang tubig na himong bino.
Ikaw ug ako, ningon ang Bible, pagpapuno sa balang espiritu, magpapuno kasi ang pulong. Kay kung di ka puno sa pulong sa Ginoo, na ay chismosang maabot nimo, ang chismis mo ni puno. Munang di ka mabago. Munang wala tay kabaguhan. Nganong di ka mapuno sa pulong sa Ginoo, di ka mubasa sa Bible. Makadungog ra kag pulong sa Ginoo, maduminggo, di kay kakatuod asa man ni ukbon dapit. Ato ablihan ang Biblia sa Galacia, tuas Genesis nangita. Kadili nimo pamilyar ang Bible, dili ka puno. Nay mga tao nga before sila mo anhi dinhi, puno na daan sa tibok simana, sige basa Biblia, munang pag-anhi dinhi ang ilang pagsimba from water into wine. Wine na ang ilang nahatag, tamis na nga pagsimba. Pag di ka mapuno, wag yung mausap nimo. Ako mga igsoon, nakaingana ko nga, sa ako lang ning kinabuhi, ako ra po na-share, kay naka-witness ra ko sa kamayong Ginoo. Pag pa-enroll na mo sa bata, di siya dawato, ningon siyang, dili lagi pwede, kay kini magong amuang, murag giingon ba nga, ang amua manggudere nga kinder, kamao na silang mangbasa. Unya, ibutang lang na ni siya sa pre-kinder, sa unsa pa to nga, kuan kay mauna. Ni-insist mi nga, ma'am, nakabalo man jud mi sa among anak. Nakailagin mo ani kay gikan na pagbata na wabi na mo gibibitok na. Wa gibitok, gibibitok. Wala gibanata og sulti. So ang mo na jud na siya nga, sige ma'am, ni-insist jud mi nga kinder siya. Makapasar siya og dili. Praise God, na-apil sa top 10. Pabor sa Ginoo. Unya pagtan-aw na dito sa card, hala anak. Kay kanabitang wala ka mag-expect kay giingnan gud gani kanang adto sa ni sa pre-kinder ibutang. Anya pag tan-aw na dito sa iyang grado, wa nalipay ko nga kini pabor sa Ginoo kay wala line og utso, puro 9. Tanan niya nga subject. Unya pag post pag yun sa mga honor students, hala na apil dito akong ngalan. Nganong na mura ko na proud ko kay wa ko kasuway. Naingon na mga igsuon. Pabor ba sa Ginoo? Blessing sa Ginoo. I just, ginapray ra gyud na ako, ginaklaim na ako sa Lord, 112 sa Psalms, nag-ingon ka, ang mga taong nagtahod nimo, ang ilang mga anak mahimong gamhanan sa yuta. Lord, ikaw rin bahala sa akong mga anak. And, nag-serve na. Actually, nag-serve sila dito. Pagkatilaw na siya, nakatilaw na mista ng bino. Pero kini ang kanyang lamian, pero wait sa, wako kasabot sa inyong batasan. Kitang mga Hudyo, ang atong batasan, sa pagsugod sa kumbira, ang pinakalaming bino mao'y i-serve. Nganong karon pa ni na serve. In other words, walay pinakalami diha sa tanang minog na sa tawo, gawa sa binuhat sa Diyos. Unang walay lami ng batasan sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak. Pero pag umulo na nas Ginoo, discipulo na, pagtudluan na, mahimo na ng panalangin, muna na imong hay-hay, muna na imong laba, muna na imong... Pag na-disciple na ni Kristo, ang kinaiya nimo, way lasa ka ni adto. Karon tamis na kaayo. Magtagbo tas kalsada. Gahi kay gliog, pero karon, Pastor! No? Naghuna-una, mantingali na sila nga ako magbuot ko sa katawhan. Kay of course, umingon ko nga kani ato gining suportaran, pareha sa relihiyon nga dili lang nato hinganlan no nga og kinsa ilang leader moingog mo ni atong butaran, mao dunay butaran nila. Ako dili ko ingon ana. Of course, ang mangutana ka na ko kung kinsa, nya wa pa kay gibutaran, niyo po ko nimong money ako pero iampo ng imo. Di ko pa sagad. No? So, muna ato nga, bisan pag mayon sila, manganhi sila, ayaw lang po daan kay mura na silang mga santos, mga Diyos-Diyos. O anhin na natin ipang tap-tap na ilang mga tarpulin. Ato lang likod. Na may pultan na to, itong bungbong na to, o diha sa, o asay, ayaw lang po sa simbahan kay, mao niya na, iampo mo kami. Nga na kanila.
Og aro ipang-tap-tap nato ng mga matinabangon sa yung duulon og masinabuton. Pang-tap-tap nato aning atong church na unsa naman naon tao na. Pwede kay silang maari, wala jud koy problema. Aron makasabot pod sila sa akong part, makasulti pod ko nila unsa ning theocratical government. Theocratic government. Aron nga mas makasabot sila nga ingani gid ay. Kay kasagaran man god dugay na nga isyu. Ug di ka mo suporta nako, ikaw may pinakaulahi na akong serbisyuan. Unahon gyud nako tong nangbutar nako. Wrong. Munay kasagaran man ding. But dili na nakaroon uyog tubig problema na tubo ladlad tanan. Wa lagi agi. Bitaw sa una ra bitaw wa pay agi. Kabalo man bitaw mong wa pa. Ang importante na nay gaabang diyang tubig. Paagi ila man na og mga wati. And then, sa pag na-serve na, inom na sila. Natingala sila, kayo, karon pag yun may katilaw, ingani kalami. Sa dugay na nimong sinimba, sa dugay na nimong apil-apil, bisag asa na lang kaniadto, pag abot nimo, nakapaminaw, kagwalin, natudlo ka, nabadlong ka, karon pag yun ko. Invite na sila, imong mga amigo. And atong ipromise, atong ipaniguro, nga dili nato sila sa kupon, atong paningkamutan nga sila mahisakop sa Dios. Para asa man ang masakop kag pastor, relihiyon, pare, bisag unsa, nyawaday ka nasakop sa Dios. Para asa man na nga ang inyong kamaguwangan, pare, ang sunod ministro, ang sunod pastor, bishop, nya ikaw di ay wa ka nasakop sa Ginoo, para asa? Nagkasinabot ta? Katapusan og mamauli na ta. Kanang nas imong tapad ina mamauli na gyud ta. Kay naapay mga mangamang ron. Bet na joy uban mga igsoon di gyud nimo bisag unsaon ni magbalibad. Gipasidan-an na mo nako sa GC nga pasabta lang gyud sila nga ako dili gyud ko mo dawat kay luoy pod. Luoy nganong naluoy ko? Kasabot kayo ko ana kay politicians ang among family. Pag padong na gani ang eleksyon, ang mga panginahanglan nun, adto isumbong sa mga kandidato. Tanan nga to sa ospital, adto nga na. Nakasabot kay ko ana. Mo na nga niyong kumaluoy ko. So ang himuon na lang, ug maghatag-hatag, guniti sa ana. Mudaog ka, human mo daog. Ikumpra na, grocery, ipanghatag. Kutob sa matagaan, o mahutdan, okay na, wala na. At least, nahimo na. O dili, idugang na sa imong adlaw-adlaw pagpangampanya, paggasolina. Nga na, bitaw? Or literal na lang, lakaw. Namantay mga kaigsuunan na yung barangay, ato, dito sa ospital, ato, dito, lakaw. Nga na, luoy mong gudpod. Luoy. Imagine ha? That is why, ang inigkahuman sa eleksyon, mga guol sila ayaw manghilak. Ang uban di napakita, mubalhin nagpuyo. Huh? Barangay puhagan ka puyo, balhin naglaunay. Amo aning mga dapit akong gisgutan. Kay og madire ba sa malain mo? Mga guol og ayo. Kung sa pagkatinuod lang, kinahanglan nga before ka mahimong naa sa posisyon or wala ka sa posisyon basta Kristohanon ka, kasabot kag unsa ning theocratical government. Pag-alagad nga sama kang Kristo. Ma-Juan ka nga gihigugma og ayo nako or ma-Pedro ma-Judas kang maoy mo baligya nako, pariho ang akong pag-alagad ninyo. Mao na gipakita sa tong Ginoong Hesus. Lisod kay nang kinaiyaha, pero walay lisod kung maoy atong tumong. Ingon pa to ni Pastor Tanche, walay time. Ngano man? Di nimo priority. Di ba? Ngayon, walay time sa pagbasa Bible, kaya di mo priority. Wala kay time sa pagtrabaho, kay time, kay priority ang trabaho. Tama? So, kung dili nimo priority, di ka kahatag diha og gibugaton nga panahon og taas nga time, panahon. Pero kung priority nimo, makahatag jud ka. Now, inigabot ni ining pag-alagad nga sama kang Kristo, mas less ang priority nimo sa imong kaugalingon.
Kay mas daghan ang imong priority, mas dako ang imong priority sa gawas. Mo bitang magkaon ka, magsikag uno-uno, lo, unsa may gikaon nato nila ron? Amen, Ate Edge. Amen, Manding. Unsa may gikaon taon ato? Sinilas, good. So aron makasabot kag unsa ning theocratic nation, akong i-explain nimo og ayo after anigbasa unya magpray nako. Amen. Kay mamauli na ta, napakoy pangampuan. 1 Samuel chapter 8 verses 1 to 9. 1 Samuel chapter 8 verses 1 to 9. Mao na ni nga tahin nga ang theocratical nation mahimo na siyang monarchical nation. Ang nasod nga ang gadalas gobyerno ang Dios, mahimo na siyang nasod nga ang nagdalas gobyerno tawo. Mo na theocratical and monarchical kalainan niya. So mo ni tabo transition, pagpuli. Okay? Napulihan na ang gobyerno nga iya sa Dios o gobyerno nga iya na lang sa tao. Paminawa. Tanawa ha? Verse 1. 1 Samuel chapter 8 verse 1. Sapagkat tigulang na ni Samuel, gihimo niyang maghuhukom sa tibok Israel ang iyang duha ka anak. Notice nga maghuhukom. Kaya nga naman, wala pa'y hari. Ang maghuhukom ani nga time sila ang nagpatuman sa balaod nga gihatag sa Dios ug sila ang muhusay kung naay mga problema ang tibok nasod. Kay wala pa'y presidente, wala pa tay gitawag og judicial system, kana bang Congress, Senate o unsa pa na diha. Wala pa na. Dire kay naa man tay tulo. Sa ato ang Congress, Senate o unsa nang pinakahabog anak mga igsuon. So, kining tanan wala pa ni ang Dios may naghatag balaod. Tanawa. Si Joel nga mao ang magulang og si Abaya nga mao ang manghod. Mga maghukom sila sa Beersheba. So gihimo ni Samuel nga pangulo ang mao ning iyang mga anak. Next. Sige, ituloy-tuloy lang parang makakuan ko while okay? Ingon ang verse 4. Verse 3. Apan wala sila mosunod sa lakang sa iyang amahan nga si Samuel. So, ngayon ano man, kay sa lapi man lamay ilang giapas, nagpasaborno sila o gituis nila ang hustisya. No? For example, ako mao'y pinakadato sa Bohol. Ingnon ako ang mga politiko dire. Ipinance mo nako, ayaw mo pasulod og laing dagkong negosyante dinhi sa Bohol. Mao ni ang mga anak ni Samuel. Mangdawat og saborno. Paminawa ni. Usa ka adlaw ni ana nagtigom ang mga kadagkuan sa Israel unya nangadto sila kang Samuel didto sa Rama. Verse 5. O giingnan nila siya, tigulang kana og ang imong mga anak wala mosunod sa imong mga lakang. Busa pagtudlog hari nga magmando ka namo sa mas gibuhat sa ubang nasod. Dinhi nagsugod nga ang Israel naanay transition. Atong subayon, gikan kang Moses, the great prophet, the most humble servant of God in the Old Testament, ngadto kang Joshua, the successor, the general of God's army, ngadto sa judges, gasunod ang mga judges, and the last judge of Israel, Samuel, dinhi nagsugod nga ang mga tao niingon, di na mi ganan ang Dios mo ay magdumala namo. Tagay mig tawo nga hari, parehas ubang nasod. Unsa ilang rason? Kaya ang tiguwang naman ka, mamatay ka. Imong mga anak, wa man ni sunod nimo. Unsa ilabot sa mga anak nga ang Dios may magpili og hari? Magpili og musunod ni Samuel. Dili man ang mga anak. Di man ni parehag hari nga kung ikaw hari, ikaw imo anak man ka, ikaw may sunod nga hari, dili kay judge man ni Israel man, judges pa man. Ang Dios may magpili og judge. In fact, pag si Lord magpili og judge, iya unang himuon nga ang maong huwis makigubat una sa mga nasod. One of the best example nga judge si Shamgar. Si Shamgar nag-inusarang nakigubat sa mga Pilistihanon, nga mga Pilistihanon naka-helmet, nadalag espada, mga bangkaw, may mga taming, may mga puthaw sa ilang lawas, ang dili sila madudtan.
Apan si Shamgar nakigatubang sa 600 kabuk giants nga mga sundalong Pilistiyanon, gadalalag igtutugsok sa ilong sa baka because si Shamgar magbalantay mga baka, tig-atiman og mga hayupan. Judges chapter 3 verse 31, gipatay niya ang tanan nga mga Pilistiyanon o giluwas niya ang tibuok nasod sa Israel gikan sa gahom sa mga Pilistiyanon o nahimo siyang maghukom. Kinsay naghimo niyang maghukom? Ang Dios. Kung magbase og kwarta, are ka mo dapig sa mga Pilistiyanon, kay naghan kay sila taming, dato sila, daghan sila kwarta, pero si Shamgar, pobre, igtutog sa ilong sa baka, pero kay theocratic pa man sila, ang Diyos may magbuot kung kinsa. Bisag us kabuok lang tong buhok, basta kay may nga sulod, lakaw, sulunga, patay. Sa buhok ray ang espada. Theocratic na nation, si Lord ang gobyerno. Dili ang kwarta, dili padato ay, dili padaghanay, kaila. Amen. Kami pulo, mi kabuok, puro laki. Aduaray baye, pagpangamin niyo anak, puro katubig. Tulo ka henerasyon, usa ka barangay nami. Asabtan na to? Ba't dili ingon ana ang paagis, Ginoo nga padaganay. Si Lord gyoy magpili. Munang kamo magpaanon mo konsensya kay tungod nga naamoy nadawat, luoy kayo mo. Muning gipasabot nako karon kay kun di gihapon ka makasabot, luoy gyud gihapon. Muna ningon ko, dili lagi, ayaw lagi kog taga-taga Ang uban ra ba isuksok ra nang sakyanan, ibutang gyud nang kinsa man ha? Nya di man po reklamo dito, oy, kumilik di ngano man, ikaw rin mapreso. Gibutang-butangan ra may ana, gagama-gama ra na pagdaot sa among kredibilidad, wala naman na himo Saksi ang tibok barangay. Nga wa mi nang hatag. Saksi sila nga bakak. Pwede nga no. Pero mao lagi nahagbong natakaron nga normal na siya. Kay wala na ganin na niabot sa imong una-una nga nang hatag ka kapalit kag buto, ang imo na lang may nalanggot po, na panggasolina, na pang bisag unsa na itong rason. Maningon ko, ayaw lang, kay magamit lang na iniguman sa eleksyon, palit og bugas, palit og baboy, pagpaihaw niya, pagpakaon, kutob ragod po sa makakaon, o wa na, di wa na. Or iniguman sa eleksyon, wa ka nida, og celebrate, kay na pa, mag-celebrate ka, na may kurta. O wa, sa una mga issue ng mga leader, kurta, grabing kurtahay mo to sa una, no? Karon kay di na kayo uso ng kurtahay. Gcash ra. Issue kay itong sa una. Nga mauna. Padayono na to, kay Udto na. Nakapasubo kang Samuel ang ilang pagpangayog hari, busan nagampo siya sa Ginoo. Because, nag-uol na siya, Lord, di na gusto ang mga tao, Ginoo, nga ikaw may maghari. Nangayo na dyan silang tao. Dili na sila ginahag theocratic, gusto na nila monarch. Di na sila gusto sa imong paagi, gusto na sila sa paagi sa tao, di na sila sa imong kaalam, gusto sila sa kaalam sa tao, di na sila gusto sa imuhang kabubuton na sa tao. Hilak siya ngadto sa Ginoo. And hopefully makasabot tag-ayoan ni karon. Because sila unya nga mga leader diya, ganahan sila nako or dili, mag-ampog yung kunila. Higugmaon kunila or dili, mahigugma gyud ta nila nganuman gibutang man sila sa Ginoos buluhaton. Gihimo man sila sa Ginoong sulugoon. Alangan si pastor mo imo ibutang diha. Og di ka ganahan nila, gusto di ka nga ang barangay walay kapitan, walay kagawad, walay mayor ang lungsod, walay gobernador ang Bohol, walay presidente ang Pilipinas, and everyone will do what is right. In our own eyes, same sa giingon sa 21:25 sa Judges. In those days, there was no king, and everyone did what was right in his own eyes. Iyahay ra mga tao, panginabuhi, ala. Iyahay ra tagpamalit og pusil, kay wa may magpinatianay, magpinusilay ra, kay walay kapitang muhusay. Gusto mo kingana? Nasubo si Moses, si Samuel, Lord, di na sila ganahan sa imong gobyerno, Ginoo. Because sa time sa Judges, unsa to? Theocratical, monarchical, theocratical, monarchical, theocratical.
Gobyerno sa Dios, gobyerno sa tawo, gobyerno sa Dios, gobyerno sa tawo. Every time nga ang gobyerno na sa tawo maghari, mapilde ang Israel. Daog-daogon sila sa Midianite, Canaanite, Ammonite, mga anay, parasite, pesticide. Every time nga ang tao magdumala sa nasod sa Israel, pilde sila. Sa time ni Samson, gi-oppress sila 40 katuig. Daog sila sa mga Pilistyanon, 40 katuig. But si Lord nagpadala kang Samson. Si Samson perfect, dili. But siya gigamit sa Ginoong luwason ang nasod. And this time, ang mga tao ni Ingon, Lord, di na may ganahan. Di na may ganahan aning Ginoo. Di na may ganahan anang prayer, Bible study, discipleship. Sige na kasaba si pastor, way lame. Kay amo nang gusto, mauna. Sige. Matira ang matibay. Mutubo ang mutubo. Mutubo ang tanan. Amen. So ang Ginoo mingon kaniya, sige. Muna ilang gusto, tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo kay dili man ikaw ang ilang gisalikway kun dili ako. Padala gyud kas konsensya, dili ang tao may mangisalikway kun dili ang Dios. Muna ako wa koy tulubagon ni bisan kinsa. Because able ang akong kasing-kasing mudawat ni bisan kinsa, makigsulti ni bisan kinsa, mo ampo ni bisan kinsa. Ug dili nako butan pod ang akong isig katawo nga kini atong butaran kay ngano man gusto nako nga ang Dios maoy mahimong gobyerno sa iyang kasing-kasing aron sa iyang pagpili. Adto sa Dios mangayo og giya, Lord, kinsa man akong butaran? Dili siya mayong kisa may gamay, kisa may daghan, kisa may dako, kisa ilado. Dili. Adto ka sa Ginoo. May mga panahon gani mga igsuon nga decided na gyud me. Katulo na ko nga eleksyon nagbutar ani or ikaupat na guro, katulo. Unya na yung time nga decided na gyud ko kay before ko niadto dito gi-memorize na nako akong presidente, kapitan, presidente, mga senador nako o congressman nako, kisay akong mayor ingana. But inig-abot na nako dito, naapay na nga usab kung kinsa. Ngano man, di lagi kakabuot. Ang imong kasing-kasing mag-agad Diyos Ginoo. Wa pa siguro mo anang gitawag og conviction, no? Nga kung naan ni siya, murag gahasol imong kasing-kasing, pero karing usa mura lagi. Karing usa kay gaan akong kasing-kasing, tag 1,000 ba ni? Hala! Mayong odto! Humagbutar, mag-jogging, tas old airport, bahala kinsay ng daog. Pangaon ta dito kung say, may na dito. Pagbalon mo. So dili ang tao ilang gisalikway, kung dili ang Diyos. Wa ko'y labot o ginyo kung gisalikway, pastor, sakit na kay kang muwali, wa ko'y labot nyo ko isalikway. But ingon si Lord, dili tao ilang gisalikway, kung dili ang Diyos. Imagine na, buhi pa Samuel, pero giingnan nilang, pagpili naghari, but gipasawat Samuel, di na may ginahan mo. Tigulang na ka. Next verse. Ingon ang verse 8. Ingon nga gisalikway ako nila sukad sa akong pagkuha kanila gikan sa Ehipto. Og nag-alagad sila sa laing Dios, mga Dios, gisalikway ka usab nila. Natural lang yun. Nga ang alagad sa Ginoo di dawaton sa tao, dili dawaton, ang alagad sa Dios, dili dawaton sa tawong nagsalikway sa Diyos. Nagsimba man sila Diyos. So, dili sila mo dawat sa nag-alagad sa Diyos. Nakuha na to? Next verse. Busa, tumana ang ilang gihangyo. Apan pasidan-i sila sa buhaton sa tawo nga maghari kanila. Dinhi na. Tanawa ha? Tanawa. Mao ni nahitabo. Tanang nasod. Mao na ni ang nahitabo karon. Mo nang ang uban, lutaw ra po kayo hunahuna, extreme kaayo ang pagka-Christian, moingon na ang gobyerno kay 666. Ang gobyerno kay Yahshua. Wala ni mo basag ayo ang Biblia, nagingon, the nation, when the righteous rule, the nation rejoice. Wala mo nabasa ha? Ngano sa gobyerno ni David? 666 to? Yahshua to? Dili, oy. Gawa siguro kung ang atong gobyerno, mga igsoon, moingon na, legal na ng pagpatay, basta kay galagot ka. Okay ra.
Kana siya, mauna na. Nagsinabot lagi ta, Dagang kayo mga extreme mga Christian. Niya pa, ako wala ko ga-condemn aning kabahin, aning baksin-baksin, no? But gibalance lang po din ako. Nga naman, sa pagtungha sa polio, tungha ang baksin, ang kaniadtong mga Kristohanon, libo ng mga tuig ng labay, muingog, 100 years, hundreds of years nang nanlabay, mayog, 666 na. Pagtungha atong sakit nga gikan sa ilaga, nga nagagikan sa Europe og may patay og milyon perting daghan nga matay, ang mga tao gabutang og plastic mura sila mga kabayo kay naa diri ang layo kaayo ang plastic ilang gitabon sa nawong murag turutot. Unya layo kayo ang gamay kayong buho. Aron nga mahanggap nila nga hangin dili diretso nga naay hugaw kundi naaras layo ra distansya. Hinlo pa ang hangin, bawal nilang muluwa sa kalsada. Dihay baksin nga niabot, niingon na po, 666 na. Masumbi. Pag abot sa internet, 90s na ta. Ang mga Christian dito, pang apil-apilan ng internet dito, magpakonek kay 666. Pag abot sa baksin, sirado ang mga simbahan, na ay mga simbahan karon ayaw sulod sa among church, kaya nabaksinan ka. And then, oy, Pastor Jonas, kumusta yung pagsimba? Na yung mga nanimba diri nga nabaksinan? Oh, naaman, daghan. Sige, open na mis among church. Tanawa? Dili lagi ta, mag-agad ta sa unsay decisions, Ginoo. Moingon na po ta karon, end of the world, end of the world. End of the world lagi, muabot yun na. Pero moingon kang karon, ayaw. Ang uban pag yun, muhatag og pizza, Pastor. Moingon, December 13, mubalik si Lord. May gani, kay daghang December 13, tanang tuig na December 13. Ayaw. Ang atong himuon, mangitabo. Gisultis Bible mo ni mangilhanan. Ang atong himuon, mubalik sa ordili, andam ta, kay ang kamatayon moabot. Mayong odto, 1:02. Busa gipahayag ni Samuel sa ang tanan nga giingon sa Ginoo ngadto sa tawo nga nangayo kaniyag hari. Di ana mao na ni ang mga tawo tanawa. Basahon ako ha og mauli ta. Busa 11. So pasensya kayo kay ang ato ang ako kanang dili ko po na ilahang ako ang ilahara nga kanang ang dugay ang ato ang laptop mag-response. Giingnan niya sila, mao kini ang buhaton sa hari nga magbando kaninyo. Kuhaon niya ang inyong mga anak nga lalaki og himuon niya sila nga mga tigmaniho sa iyang mga karwahe og ang mga sundalo og mga magkabayo maguna sila sa iyang karwahe. Dito na nagasugod, wa na kay papa og igsuong lalaki sa inyong balay. Kaniadtong ang Dios ra naara sila uban nimo. Next. Magtudlo siyag mga pangulo sa linibo ka mga sundalo og mga tigkaliman. Og ang uban magdaro mag-ani sa iyang kaumahan. Ang uban himuon niyang tigama sa mga galamiton sa gubat og mga kahimanan sa iyang karwahe. Ito, gaalagad na sila sa tawo, sa hari. Ito na sila dito, nagserbisyo na sila. Next verse. Ang inyong mga anak nga babae himuon niyang mga kusinera og ang panidera og tigama og mga pahumot. Next. Unya, kuhaon niya ang labing maayong abot sa inyong mga kaumahan, mga kaparasan og kaulibuhan og itugyan niya kini sa iyang mga opisyal. Next. Kuhaon pagayon niya ang napulo kabahin sa inyong trigo o bino o ihatag niya kini sa iyang mga opisyal o mga pangabaga. Next. Unya, kuhaon niya ang inyong sulugoon o ang labing tambok ninyong kahayupan o patrabahoon alang kaniya. Ni ulan na lamang pastor, dugaya mangyug kang nahuman. Sige, diha lang takutob mga igsoon. After that, si Saul ang nahimo ng hari. O dito nagsugod ang kalbaryo sa nasod sa Israel. Kay ang hari mo pagkasalaman, musalikway man sa Diyos. So ang katawhan mo talikod pod og nagsalikway sa Diyos. Padalaan na sila kagutom.
Ang Gibeonite, dili ipapatay. Paghari ni Saul, gipapatay. Di ba sa time ni Joshua, ayaw hilabti ang Gibeonite. Sulugoon na to sila tigakot og tubig, tigbugag kahoy. Sa time ni Saul, hutag patay ang Gibeonite. That is why niabot ang dakong gutom sa nasod sa Israel. Kay ang mga tao wa na naminaw sa Diyos nga ayaw patya, naminaw sila ni Saul. Pamatyo na to. Ing ana kadakog problema ning taong wala kasabot. Sa gobyernos Ginoo mo nang dili siya makaalagad sa pag-alagad nga sama kang Kristo. This time, Kristohanon sa Barangay Lourdes, ako gyumong gidasig. Kinsa may inyong ginasuportaan, ato na nagiampo mga igsoon. Kinsa may inyong gilabanan, ato sila nga giampo. Kay naay tarong sa pagsugod, nakurakot, naapoy, kurakot nga nasugod, natarong sa nabutang na siya. Wa ka kabalo kung sa ibuhaton ni Lord. Munang this time, magpaubos lang yun ta o ibutang sa imong kasing-kasing. Gobyerno ni Lord ang akong gusto. Munang di ko pwedeng influensyahan og tawo. Ayaw pahunghong ni bisan kinsa. But kung kinsang na si imong kasing-kasing, nga kini, kasaligan ni, kini Lord, mauba ni. O sige, kana diha. Nagasinabta na ita? Amen? Mag-alagad ta sama sa pag-alagad ni Kristo. Let's close our eyes. Heavenly Father, thank you Lord, nga bisag monarchical nga government. Monarch nga government, naa kami na ilalom. But we pray, nga naay Diyos nun nga gobyerno, theocratic government, sulod sa tagsa-tagsa namo ka mga kasing-kasing Ginoo. Daghan kayo mig mga kabugaton. Problema sulod sa among kinabuhig, problema sa among pamilya, problema sa mga nasod, sa among barangay, problema sa among probinsya, tibok nasod. But Father God, nag-surrender kami sa imong pagkagamhanan, pagkabalaan. Sulod sa mga kapanahunan, 350 years. Sa mga panahon nga ikaw, Ginoo, mao ang naggobyerno, nagdumala sa nasod sa Israel. Wala sila'y problema. Nag-uswag sila. Matag pamilya, may panalangin, kadaugan o tinuod nga kalinaw. But sa panahon, nga tawo na pod ang mudumala, ang sala na pod mudumala, ang kahakog na pod magdumala. Ang sala, Ginoo, sa pagtalikod kanimo, mo'y mudumala na mo. Magka-problema, gyud mi, Ginoo. Imong pamatud-an sa mga tawong nagpailalom sa imong gobyerno o Diyos, dunay panalangin. May mga pabor, may mga kadaugan. Pero imo usab pamatud-an nga justice ka nga Dios sa mga taong nagpailalom nimo pero nagkinabuhi nga gobyerno sa ilang kaugalingon ang gisunod. Imo usab ipahibaw nila. Pinaagi sa imong mga pagpanton, Ginoo. Bisag naghilak kaming nagpangayo ni mong pabor, panalangin, kadaugan, kaayuhan. Tinuod nga kalipay o kalinaw ang maabot ka namo, kapildihan, tungod kay di man ka mo sugot. Nga kami magpuyo sa sala, nga naagi hapoy kadaugan. Salamat kaayo, Lord. Tanang mga pamilya, tanang kinabuhi nga ni may pagsulay ug dunay mga problema. But I pray, ngang imong gobyerno, Ginoo, ang imong pagbulutan, maoy mabuhi sa kasing-kasing o sa hunahuna sa tanan nga naabot aning mong tinguga. Subo kayo ni nga una-unaon. Nga tungod aning eleksyon, bisag magsuon, Ginoo, hangtod sa kamatayon, magbungol, di magtagad, magdumot, nagsulod og simbahan, pero na mga pagdumot. Hangtod sa kamatayon, tungod lang. Niining mga ingon-ani nga mga panghitabo. Mga ingon-ani nga mga kapanahunan. I pray. Nga dunay malinawon nga pagpiniliay sa tibuok probinsya sa Bohol. Danay malinawon. Sports nga piniliay sa among barangay, Lourdes. Nga walay luna ang yawang mubutang og pagdumot ni bisan kinsa, Ginoo.
tungod kay ang imong pulong nag-ingon pag-alagaray kamo. Sila nga imong iplastar sa posisyon, kami nga katawhang lumulupyo, mualagad kami, mutahod kami, mo respeto kami kanila, sila usab mag-aalagad diri kanamo, Ginoo. Dunay makiangayon ug angay nga panagbahin-bahin, pagpatuman sa mga pamalaod ni ining barangaya, Ginoo. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. I-bless ang kada usa nga naabot ni ining maong mensahe. Panalangini ang tanan, O Dios. Ikaw lamang ang among pasidunggan, ibayaw o pasalamatan. Pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Palakpakan na to ang Diyos.